Usang patay samtang duhang naango sa pagpanagbangga sa motorsiklo sa barangay Kansuhong, Dakbayan sa Talisay pasado alas 5 kagahapon. Si Chona Carion sa report. Dead on the spot mao si Simplicio Gonzales Pugoy, 51 anyos, taga Dawis, Barangay San Roque, Dakbayan sa Talisay. Samtang naangol ang manag-agong Pedji Basanta o backrider nga si Rinaldo Basanta, 26 anyos, taga Uling, Naga. Sa investigasyon na siren sa Traffic Division sa Dakbayan sa Talisay nga nagsubay ang duha ka mga motorsiklo sa managlahing direksyon. Ang gimaneho sa manag-agong Basanta gikan sa Dakbayan sa Sugbo ug padung sa South. Samtang ang nakalas nga si Pugoy gikan sa Barangay Biasong ug padung na untang mupauli sa ilang panamay sa Barangay San Roque. Apan gingong mi-left turn si Pugoy, bisan pa man nga naka-stop signal pa hinungdan nga nagkabangga. Kining kuan man gold stoplight. Kuan pa siya red. Dayon ning pugos yun siya gsuod ba. Itong namatay. Ato na naigo siya katong sa motor. Igo pa man dito sa pika, so naigo siya. Ngayon, pagka igo, tumba silang duha, ang disadvantage lang aning usa kay wala man gud mag-helmet. Grabe ang kadaot nga nahiaguma ni Pugoy kay wa kini mag-helmet. Samtang ang manag-agang Basanta hugot nga giobserbahan sa tambalanan human sa nihiaguman. Kung kuan lang gyud, kung follow gyud ta sa traffic rules, ilabi na gyud ka na bitaw sa stoplight. Kung stop pa siya, dili kita mo pugos. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.